Hello, good morning, good evening, good afternoon. Diyan na punta sa atong trabaho. Karon po ko abot, na late ko gamay. Siga sa ta. Kuan ron, today is Friday, December 20. Wala ko'y sounds dire oh. Nakoy FM. Mingaw dire karon. Kay basta Friday way schedule ag mga liga sa bowling. Pero na usahay na uban mo nganhira mo duwa og bowling. Oy. Unang karon na ko'y buhaton basta Friday magkuan ko magbutang og mga grasa sa makina. Limpyo magtiwa sa akong limpyohonon nga pins. Hapit na Pasko. Next week Pasko. Miyerkules, December 25. Mingaw na pod. Mingaw man diri ba sa Pasko ga. Wapay mo mga anak. Laay. Pero sagdira kay nana malagi na. Pohon, mag-uban rami pohon. Antos. Sakripisyo sa tagamay. Dagahong mga hugasunon da. Ada sa tubangan. Tanaw mo kuan tanawa. Mao ni si say kuan pinaka likod kibali. Mao na mga bowling pins. Mao na kuan ni 14 ka lanes. Gahapon nag-adjo mi sa ijang kamera kay di na mo hatag og score nga tarong pareha kana na mao man ijang kamera mo na mo detect sa score. Kana mao na. Way tao ron mingaw. Gawas. Mao na mga bowling lanes. Ang mga kauban dire, ako ray Pinoy dire. Puro Canadian tanan. Pwede po mag-inom dire. Mao na sila na. Joe! Yo! Jesus Christ, Ray! Just stop doing that shit, I'm old! Fucking send you back where you came from, motherfucker! Mga kauban dire, mga labaron pugotok. Mao to si Joe, para ka si Aupod. Amo tong kuan. Pakuratan ako kanunay kay ug mao tay makapabor pod na ako dire magtrabaho ko dire sa likod kay seryoso ko ako rang usa. Pakuratan po ko. Kanunay po ko malisang mo nang mubaos po ko. Pero buotan to, mao toy kuan. Kanunay na ko ihatod sa inig-uli ako itighatod dito sa ilang bahay. Kay ilang bahay kay along the way raman. Malabyan ra padong sa amo. So, sige. Undian na pod.
kay mag tapo kay buhaton. Amping mo tanan. Salamat sa nag-subscribe o sa wa pa nag-subscribe. Palihog. Oh, di ako sa kuan ron magbutang ko grasa. Ako sa ilaw. Ako nang paubos ng tube diha. Nja ako butang nga grasa na may murag tubo diha. Kay para dili magdaot-daot ba. Umaw na. Karon. Ako nang i-on. Awa. Ako nang butang nga grasa. Kahugaw. Karang ka, grabe grasa nga na itom na ba? Grasa na. Aray. Woo! Katorse ka lane na putang nga grasa karon. Murag pabor ni dire sa mga mugbo nga tao. Mga trapo. Balik na butas pikas. Pikas. Hey. Ito nang pasaka o balik. Balin tas pikas. Uy, ita. Okay. Bahala na basta na isweldo. Sahay pag katong bag-o pa ko dire. Maigo ko ano yun, nignaog. Da mapakog ko diri sa babaw.
usahay ag kining sahog mahugaw mo nang magdako ani. Kani. Sige, kay nakaduhan ako, naapay 12 pa. Magkuhan ko ron, mag change ko og pins ta. Pins nga hugaw dire ni butang dire. Kuha na bukog bago nga pins itong mga gikan na o gihugasan. Itong nga limpyo na. Mga
limpyo da. Magbutang ko og 25 ka pins sa usa ka machine sa lathe. Na. Buli na. Arang tugnawa. Kuan karon negative 6. Uy, ginoo ko. Ilan tugnawa. Nakay gandam na pod kay duty na pod sa Burger King. Tungiyo ng heater kay arang tugnawa. Tinapod pero Bernis na ron. Di off na ko ni kaugma og Sunday. December 24 o 25 way sarado diha sa Juan Bulorama. Maka-andam pata para Pasko. Si Cheryl karon dito na usundoon kay kuha na si Jay part time alas 3 ko to alas 6 manglimpyo siya og bay. Magkita may unja ng gabi uli na ako alas 11. Day off ni Dia o Domingo pero ugma na si Jay limpyuhan nga bahay pod alas 9 kutob alauna.
Unsang gabi magsugod, mag-snow, kutob ugma. So basin og magkuan mi ani White Christmas. Ini ka 24 murag na napoy snow. Ugma magkuan ko ugma. O unsang gabi niguli na ho. Og mag snow na, magkuan ko, mag video ko. Pala na po kuan gawa sa apartment. Ako may tigpala. Nandiyan magbutang kog asin. Pero na ko ibayad $50. Kada buwan. Kutob na April. Ako tigpala og tigbutang og asin sa among gawas. Ihara sa pathway. Ugma mag-video ko ugma ini ka buntag, mata na mo. Puti lagi ng tibuok palibot na pod. Mo mga suba dire inig ka January ugahi na ni tanan. Uban din magkuha na, mag ice fishing. Gutom ko. Kaon ko ron ikabot. Gutom. Trabaho na po. Busy na Boros Burger King kay sweldo man. Sa mong mga anak paita 2 years na ako kita nila sa personal, pero kada adlaw may mag video call. Video call kada adlaw.
Abot na. Yan ako sa among ginakusgang apartment. Abot ako na may email ning abot tong na may gi-order si Cheryl nga para sa naong be nabi kuhaan ko nun pang pagwapa Ay. Oh, sige, salamat sa pag-subscribe sa mga nag-subscribe, sa pag-view. Salamat. Magandam na po ko ang panihapon. Kay lakaw na po, trabaho na po. Second job na po. Pero sagdira. Antos sa antos. Sige, salamat. Amping.